verse 4 to 9. Deuteronomy chapter 6, verses 4 to 9. Mubalik ta sa pagbarog mga igsoon. Deuteronomy chapter 6, verses 4 to 9. Ang pulong sa Diyos nag-ingon sa verse 4, hinumdumi, katawhan sa Israel, ang Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Higugma ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Ayaw ninyo kalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan. Isguti kini kun anaa kamo sa inyong balay o kun magpanaw kamo sa dayon na ninyong pagkatulog o sa pagmata ninyo sa buntag. Ibugkos kini sa inyong mga bukton ingon nga ilhanan og ibutang nga timaan diha sa inyong mga agtang. Isulat kini diha sa haligi sa pultahan sa inyong balay og diha sa inyong mga ganghaan. Magampo ta. Among langit nun nga amahan, salamat kaayo nga karon nga kagabihon ni agyapon padayon ang kaigayunan imong gihatag kanamo nga kami makapaminaw sa imong mga pulong, magkatapok ug magkahatag og mga pagdaig diha kadimog mga pagpasalamat. Ningtak na sa kagabihon ang gipangayo nga kining mga pulungang imong ihatag karon imo ning ipahaom sa among pinakagikinahanglan karon nganong naami dinhi. Bisan ang tanan nga maabot unya niini o Dios pinaagi sa social media. Salamat kaayo nga kining mga pulunga haom gayud mo fit ni sa panginahanglanon sa kada usa Ginoo. Amo kang gihangyo Dios nga mangunay ka sa pagtudlo sa imong mga kanakan, pinaagi Ginoo sa imong mga pulong karon o pinaagi sa tandog sa imong balaang espiritu. Salamat kaayo nga walay amuang tawhanon nga kaalam, tawhanon nga pagbati, o himuang tanang madinawaton sa imong mga mensahe ni ining kagabihon. Mao ni ang among mga pagpasalamat ug madawat namo ni among mga pagampo. Pinaagi ra gayud sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Kitang tanan maingon. Amen. Amen and amen. So manglingkod tang tanan baling nindotong bagyo pa no kay dili igang karon kinaigangan jud gisingot na jud ayo ta ani. So salamat sa Ginoo nga naagi hapon ta. Bisan mga baki bibog kay silang gadayeg sa Ginoo. Katong ni hunat jud ayo di na gid mi magdungog bisan ang sana dugdog dalugdog sana siya. Di na gyud balig yung kusuga. So karong gabi una mga igsoon ang uluhan sa tong pagtuon pangutana ni. Ang uluhan diya nag-ingon nahigugma pa baka. Kanang nas imong tapad pangutan-an nahigugma pa baka. Ayag sumpaye. Sumpayan man pog nahigugma pa baka nako. Sige, usbag pangutana inang nahigugma pa baka. Pinaka-importante kayong butang sa kalibutan sa kinabuhi sa tao mga igsoon kining gugma. Gi-explain ni og ayon ni Apostol Paul og iwalin ni Mambere atong niaging mga Miyerkules sa 1 Corinthians chapter 13 nga tanan imong buhaton kung wala ning gugma walay pulos ang imong gipangbuhat. Munang nay pangutana karon nahigugma pa baka. Amen. Munay atong pagtuon karon. Now dunay upat ka klase nga gugma mga igsoon. Ang una paghigugma sa Dios. Ang ikaduha, ang paghigugma sa imong isig katawo. Ang ikatulo, ang paghigugma sa mga butang aning kalibutana. O ang ikaupat, paghigugma sa kaugalingon. Now, kanang upat kagugma sa kalibutan, ana mga igsoon, kanang duha mo ilang gisunod. Kanang mga tawo nga walay tarong relasyon sa Ginoo, duha anang upat ilang gisunod. Unsa man? Paghigugma sa mga butang sa kalibutan o paghigugma sa ilang kaugalingon. Yung kitang Kristohano, doon na po tayo duhang nga gisunod anang upat. Ang paghigugma sa Diyos o paghigugma sa ato isig katawo.
If you love yourself, wa na mo hatag mo offer nimo og love kay na may nag-love nimo ikaw mismo sa imong kaugalingon. So walay sugo sa Bible nga higugma imong kaugalingon kay ang imong isig ka tawo gisugo mo punang mohigugma nimo, ikaw mo gisugong mohigugma pod sa uban. So do na ray duha ka major nga sugo ang Ginoo. Love the Lord your God with all kanang ingon diha, and then love your neighbor, di ba? Higugma mo isig ka tawo. Now, doon na po'y pangutana, ngano nga ang kinabuhi sa Kristohanon, doon na may mga pagpangapukan, na ay mga hagbag ta, mga hagbong ta, kung maghisgot na ganitag paghigugma, tungod kay, wala na to gisusi pag-ayog, unsay mga kasuguan, diha siyang pulong mahitungod aning gugma. Hello? Wala rawag yoy, bersikulos Biblia nga og nahigugma ka na hatag-hatag kadag tidiber tag 3 milyon. Tagatag kag bulak tagatag kag wala gina dire. Because gani ang pinakadakong gugma nga na offer sa Bible is katong paghatag sa kinabuhi. So, ang Bible nagisgot siya kabahin sa istorya, history sa mga Israelita. Si Abraham gitawag sa Dios, si Abraham nanganak ni Isaac, si Isaac nanganak ni Jacob, si Jacob nanganak og 12. And then ang 12 nahimong usa ka nasod og mo'y gihatagan sa maong balaod nga giingnan, higugmaan ninyo ang Dios. Kaning nasura. Gisugo sa Ginoo nga higugmaan ninyo ang Dios. O Israelite, higugmaa verse 5, higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing. Sa batanan, tibuok kasing-kasing. Wa gyud nakuha tibuok gyud. Sunod, tibuok ninyong kalag. Bisan pag unsay atong gipangbati-bati ato gyung pakita ang atong gugmas Ginoo. Sunod, tibuok ninyong kusog. Kanang kusog kay mo ambak og kabalo mo kanang mga concert paminaragot. Kanang mga concert ito sa gawas mga sa panang mga Christian nga mga banda, unsay kalahian nila og sa atong pagsimba dire. Nganong tuwa mo dito kusog kay mo ingana mang lapaw pas kisame. Og dire ingon ra. Amo na ulaw? Di pa mauwaw na taana oy. Igugmang Ginoo tibok niyong kusog. Kinahanglan pa kang anhiong planet shakers anong kamo ambak? Kinahanglan pag yun nga, tagsiyam ka banda, arong sington ka mo sayaw, yun ka? Maminaw tag-ayo, tungod kay importante kayo ang pulong sa Ginoo ron gabihuna. Kay doon na may pangutana og nahigugma pabagyod ta sa atong Diyos. Sa tibuok natong kalag og kusog. Now, sa pagkatinuod lang, ang sumpay ana, verse 6 to 9, ingon si Lord nga ayaw kalimti kining balaod, nga ihata ko kaninyo karon, itudlo kini kanunay sa inyong kabataan, isguti kini kung magpanaw kamo, o namo sa inyong balay, sa dayon yung pagkatulog, sa dayon yung pagbangon, pagmata ninyo, ibugkos nis ilang mga bukton, isuwat nis ilang ibutang ilhan silang mga agtang, isuwat sa mga pultahan, isuwat sa kining tanan, pagtudlo, kining tanan nga sugo nga gihatag nga ipatudlo sa kabataan, kining paghigugma sa Dios. Muna pinaka number 1 diha nga tudluan sila sa paghigugma sa Dios. Tudluan sila sa paghigugma sa Dios. Unya sa unsang paagi dapat kabalo sila unsay mga pulong aron mahibawot sila unsaon nila paghigugma ang Dios. Unsay mga kasuguan. Ang problema sa mga Israelite, kani nga generation, in love kayo sa Ginoo, pero wala nagtudlo sa ilang mga anak nga bag-ong nangatawo. So pagpangamatay sa unang generation, nipuli ang mga henerasyon nga bag-o, nga wala nahibawan sa Biblia, that is why nagpakasala, nagsimbag Diyos, nagpalayo sa Diyos. And then kastigoon sila, mahigmata na pod sila, muhigugma na pod sila sa Ginoo, tun-an nilang pulong sa Diyos, pero wala na pod nila gitudlo sa next nilang generation. So, napulihan na pod og mga henerasyon nga wala nagigugmas Ginoo, and then henerasyon nga nahigugma na pod, pulihan na pod wala nahigugmas Ginoo, ingana ang naitabo.
Munang kining pagigugma sa Dios ang pinaka number 1 nga sugo, pagigugma sa Dios. Ang ikaduha, ang pagigugma sa isig katawo. Dapat ni siya matudlo. Nya sa unsang paagi ni siya itudlo mga igsoon, dili niyong gugma nga nang nas imong kasing-kasing ron nga gugma. Kaya di na gugma oy. Kanang gugma nga nas imong kasing-kasing, sunod adlaw pwede nang mawala, sunod bulan pwede nang mawala, sunod tuig pwede nang mawala. Ang gugma nga gisgutan din wisdom kay gani ang kaalam gikan man din Nya munaog na dito na chemical reaction mo nang nahigugma gibati kag kanindot, di ba? Munang nagani pangutana kanang tawo nga walay basa-basas pulong sa Dios, nay pangutana na kung nahigugma bagyod na sa Ginoo. Ngano man nakasuway ko sa una wala pa mo tayo chat-chat, cellphone. Kanang ang buhaton nimo pag na in love jud ka ana niya, pag naa siya suwat, kada gabi inighigda nimo, balik-balik ko nimo basa. Balik, basahon nimo, lami kayo mo. Aoy, induta ay. Unsa gyud ka, palihog lang kung nakabati ka nga lack of interest na ka, uga na ka mo basa sa Bible, o sa di na gyud ka mo ganahan, mao na time nimong mag-ampo ka. Nga Lord, grabe na ning akong gugma nimo Ginoo, naunsa na ni. Di ba? So ningon siya mga pulong, ang ako mga pulong itudlo sa mga kabataan. In fact, ang nadunggan sa mga kabataan o ilang nakatunan, mga pagpamalikas. No? Usahay, tudluan pa ang bata pagpamakak. Mangutahan na gani si papa nimo, gitagaan na ba kanakog balon, nang ayaw, aron tagaan po kasi imong papa. Gitudluan sa pagpamakak. Pero din ni sa Bible, ang mga bata daw tudluan sa paghigugma sa Diyos. Munang naay pangutana, nas imong tapad karon nang nahigugma pa baka. So magpili rata atong upat, asa ato? Nahigugma pa baka sa imong Dios? Nahigugma pa baka sa imuhang isig katawo? Or gahigugma ka sa mga butang sa kalibutan? Or nahigugma ka sa imurang kaugalingon? Mauni, dako kayo natong subayunon karong gabi huna mga igsoon. Naa pa bata? Ato ta sa Matthew chapter 5. Nagisgot ni siya may tungod sa paghigugma sa isig katawo. Matthew chapter 5 verses 43 to 48. Matthew chapter 5 verses 43 to 48. Nanata, nakadungog kamo nga giingnan kamo kaniadto, higugmaa ang imong imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultian ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Munang naay pangutana, matubag nirong gabi na nahigugma pa bagyog ka sa imong isig katao? Kaya wala ra bagyo na ingon dere higugmaan ang imuhang nahigugma po nimo, but ang ingon dere higugma imong kaaway og pagampo sa nagpasipala nimo. Iampo nimo sila. Din ingon diya sa verse 45, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw og naghatag og ulan ngadto sa mga matarong og sa mga makasasala. So si Lord walay pagpili sa iyang paghigugma. And then naingon siya sa verse 46, nganong nagpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kung ang inyong gihigugma mao lamang kadtong mga taong nahigugma kaninyo. Bitaw nganong gahuwat putag panalangin? Nganong nagpaabot man tag ganti? Ang ganti baya mga igsoon kanang nasa gisugo mo na imong gibuhat. Yan na kay ganti ana. Dili ba bisan gani ang mga kobrador sa buwis nga nagbuhat man ni ana, ang mga makasasala nagbuhat man ana. Verse 47. Kung kamo na mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw or kalahian sa kadaghanan? Dili ba bisan gani ang mga tawo nga wala mo ila sa Dios nagbuhat man ni ana? Kini daw mga taong wala nagtuo Ginoo nahigugma sa ilang mga hinigugma. So kung ingana ra puta nga ngato nang gigugma kato ra pong atong ngayang higugmaon, di wala tay kalahian nila, tama?
And then ingon siya sa verse 48, kinahanglan maghingpit kamo. Ingon nga hingpit ang inyong amahan nga ato sa langit. Karon dili lagi nimo na mabati nga love. Ngano man ang nasi mo kasing-kasing kasuko. Kay mo ni yang gibuhat nako. Mo bitaw nang giingnan ka nga ang love naa sa imong nakatunan. Wala sa imong gibati kay kana lagi imong gibati mawala na. Kano mo diyang mga kadagahan o mga kabatanunan, sultian mo na ko. Kung mag-uyab pa mo, grabe yun ang gugmaha, inighuman sa iyong kaminyoon. I tell you, doon ako'y nailhan mga igsoon nga, nahigugma siya sa iyahang bana, sa diha nang natawo ang iyang kamanghuran. Onya, 27, 28 na ang kamaguwangan niyang anak. After anang mga idara, 28, nagmabdo siya usob, nakaanak siya, diha pa niya na-realize nga nahigugma siya sa iyang bana. Imagine na rago na. Suway mo pangutanas inyong mga papag mama. Ma, gikan ba pagminyo ninyo, kalayo ba kanunay ang gugma? Sultian mo na ko. Dihay mga panahon nga wala nagyon na sila'y gibati sa usag-usa. So ang love wala diha. That is why sabto na tuog ayo. Nga kinanglan siyang i-fight, kinanglan siyang i-endure, bisag bugnaw na mo, nahala padayon na gyapon kay ang gugma sugo dili gibati-bati. Ang gugma dili pagbati, ang gugma sugo. Kamong mga batanon nga niya, kaklaro man kayong wa mo na igugmas mga ginikanan ninyo eh. Klaro na dyan na kayo. Kaya kung naigugma pa ta, sigurado mang yung di na ta maghulat og singgitan. Di na ta maghulat og hapakon pa o sa mutuman. Di ba gisulti na nako, nga kung mubuhat ka tungod kay gisugo pa ka, dili na mao. Tungod kay ang gusto ni Lord magbuhat ka tungod sa gugma, bisag di pa kaingnon, maubitaw tong maghusay. Ako na lang sige gisugo, ako nang ugas ganina, ako nang ugas karon, ako nang ugas, ugma ako gapoy ugas, unsa may nana. Maghusay na, moingon na dayon nga ako nang ugas, ako naglungag, kay wala lagi ng gugma. Wala gyud na nga gugma. Munang maghusay na. Kabalo ka, bisag ikapoy na ka, pero tungod sa gugma imo nang buhaton, sigurado gyud nang paboran og panalanginan kas Ginoo. Pero kana masigyaw-yaw, masigbagolbol kay akura kanunay, akura kana murag dakong pangutanak nahigugma pabagyo na sa Ginoo. Nahigugma pabagyo ta sa atong mga ginikanan. Gani, paminaw mo kayo ha, usahay, kitang mga anak at mga binuhatan, maunay mo patay sa atong ginikanan. Kabalo ka nga, ni siya taas ning dugo. Kung magpabadlong ko pwede ning atakihon, wa na may ginikanan. Patay na. Pero wala na ito na, babadlong rin yun ta. Kaya wala pa man nato na-realize. Nag-abot sa panahon, makaingon yung kang ingani de ito. So munang gisulti ni Lord, nganong naghuwat mo panalangin nga ang inyong gigugma, kadto ramang nahigugma ninyo. Kadtong nakapasakit ninyo, nang insulto ninyo, gigugma pa ninyo? Or na bitter na tao kayo? So pangutan na si Lord. Diningon siya, natural nga mga taong kalibutanon ang ilang higugmaon, ilarang nahigugma po nila. And then ang mga Kristohanon lahi, kay natay gitawag og radical love. Nganong gitawag siya radical? Because you give love with grace. Nganong love nga grace siya, kay di siya ang ayang higugmaon, pero imong gigugma. Kana bang nakay kalagot nga naghatag niya, pero naghatag yapon ka. Uy. Dili po na ingong paghigog pagpakaroon ingnon. Kaya nga naman, ingon si Lord dapat naagay kalahian. Insa daw kalahian nato?
sa mga Kristohanon o sa dili mga Kristohanon, ang dili Kristohanon naghigugma sa ilang gigugma. Ang mga Kristohanon naghigugma silang gigugma. Ang dili Kristohanon nagdumot sa ilahang kaaway. Ang Kristohanon nagdumot pud silang kaaway. Unsay kalahian? Nganong niingon si Lord, igugmaan yung kaaway. Ngano man, aron makita nga kamo akong anak. Ingon daw si Lord. Ingon si Lord sa iyang pulong, aron makita nga kamo akong anak. Kaya kini daw anak sa Dios na ikalahian. Dili siya liwat sa pamatasan sa kalibutan. Naapa bata? So kung naigugma ka sa Diyos, unang-una ang tanan. Di ba? If you love me, kanang John 15:14. Ingon siya, kung nahigugma ka mo kanako, buhata ang akong sugo. Nya sa may sugo ni Lord? Paghigugma ay mo. Di ba? So, gipakita daw ang imong pagigugmas Ginoo, pinagis pagigugmas imo isig katao. Okay ra? Kanabit ang kabayo ta sa atong kamot kay gasimba ta kay nahigugma lagi tas Ginoo, pero nata sa atong balay sige tag panghapak. Mangwiliyo dayon ta ba? Sumangkot. So, dapat makamata taron aning kagabihon mga igsoon. Di apay lain. Gi-explain ni Lord unsa ning dakong sugo nga giisgutan sa Old Testament nga napulo ka sugo. Sa New Testament duha ra ni. In Exodus chapter 20, the 10 commandments. And in Matthew chapter 22 verses 34 to 40, two greatest commandment ra ni siya. The two greatest commandment. Ingon siya. Verse 34, Matthew 22:34 hangtod sa 40, tanawa. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga mga Saduceo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya. Verse 35, unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. So, yung mga Saduceo, manggiod sila, ikatubag ni Ginoong Hesus. So, ang mga Pariseo na po, unya, nagpili sila, pinaka maalamon nila nga musulay og dool ni Hesus mangutana og bitikon nila ang Ginoo. Unsa ilang pangutana? Verse 36, ingon siya, magtutudlo, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod. Unsa ang labing dakong sugo sa balaod? Verse 37, si Jesus mitubag igugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong huna-huna. Muna yung atong gibasa sa Deuteronomy chapter 5 at chapter 6 verse 5. Verse 5 ba ito? Verse 4. Nga higugma ang Diyos sa tibuok. So gigamit ni Lord na dire sa iyang pagtubag ngadto sa mga Pariseyong nangutana kaniya. Ingon siya, una, higugma ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong huna-huna. Sa tibuok kasing-kasing palang pakyas na tangtanan, walay usa aning nakatuman, sukad na tawo ang kalibutan. Sa paghigugmas tibuok ni mong kasing-kasing, walay usang nakatuman ani. Sunod, ingon siya, sa tibuok mong kalag. Nakabuhat batas tibuok natong pagkatao mga igsoon nga mahigugma or ginaton Dios, wala gihapon. Sunod, sa tibuok mong una-una, dito ngayong tibuok kusog. Naabay naghigugma sa Dios sa tibuok natong huna-huna. Gisuwayan ka nimong karong adlaw, naghuna-huna kang Lord. Naghuna-una kasi ang mga pulong, naghuna-una kasi ang mga saad, nakahuna-una ka Ginoo. Ang gani makahuna-una ra tag Ginoo kung naanay katalagman. Das maganog bagyong udit, usa ra makauna-una Ginoo. Unya niingon ang pulong higugma siya sa tibok mong huna-huna. So wala gyud ta nakatuman ni ini. Insultian mo nako, that is why nagpakataos Ginoong Hesukristo kay kining tulo ka sugo siya'y mutuman. Og pinaagi sa iyang pagtuman maapiltas pagkamatarong. Kay kitang tanan wa man gyud ka buhat aning pagigugmas Dios tibuok kasing-kasing tibuok kalag tibuok una-una wa gyud ta ani.
gikas pagsugod sa kalibutan hangtod matapos ang kalibutan wa gyud makatuman ani gawas kang Hesus. Mo nang ningon dia kinsa lang tong motuog modawat kang Hesus may kinabuhing dayon. Nganuman si Hesus ra ang nakatuman. Mao bitaw nga bisan aning mayon tag natay spiritual pride nga magpasigarbo ta maimpierno hinuon. Kay wa man gyud nakatuman nato. It is only by grace. Grasya ra ni Ginoong Jesucristo. Amen. Verse 38. Kini ang labing dako og labing importanteng sugo. Labing dako og pinaka-importanteng sugo. Unya ang ikaduha ningon dia igog ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una higugma ang imong isig ka tawo sama sa imong kaugalingon. Grabe na kayo tandagan na nakatunan. May nga nangaytag to become a servant of God is to become selfless. Aron mahimo kang alagad sa Dios, wala na kay paki si mong kaugalingon, kay ipaki na nimo ang laing tao. Kaya? Mga asawa, amen? Mga bana, amen? May nga ng bana, my love, asag akong ipatipigan ni mong 500. Di akong gihatag dito ni Kuan kay lisod kaya mong sila. Kita na nagkalisod. Masuko pa. Wala. Diya palang daan, wala, nangatuok na ta. O moingon ng asawa, asa mag, nganong naggamay man nga itong bugas. Hindi, kay luoy mo po nga itong mga pareho man tang luoy. Allah ka diha. Okay? Diningon niya, nagsukat kining duha kasugo sa tibuok balaod ni Moses o ang mga pagtulunan sa mga propeta. Unsa daw to? Kadtong 5 kasugo, kadtong nag-ingon, igugma ang imong Diyos, ayaw simbag laing Diyos, ayaw gamitag pagpasipala iyang ngalan, simbaha siya sa adlaw sa papahulay. Katong 5 kasugo nga gihatag paghigugma to sa Dios. Kay kung naigugma ka sa Dios, mo simbag yo ka, tama? Kung naigugma ka sa Ginoo, dili nimo pakaulawan iyang ngalan. Kung naigugma ka sa Dios, di ka mo simbag laing nga Dios. Mo nang gi-summarize into love your God with all. Second, love your neighbor as yourself. Gusto ba kang kawatan ka? Gusto ba kang hilabtan ka, dauton ka, libakon ka? Dili, no? So, ing-anaon po nimo pag-love ang imong neighbor. Mo bita tong pulo kasugo katong ikaunom abot og ikapulo ningo. Ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw kaibgig iluga yang balay. Ako ra nang gi-expound na, no? Ayaw. Kung naa kay pagigugma si Mr. Katao, di nimo tubuhaton. Basultian ka nako, paminaw ha? Kung wala ka nagbuhat, wa ka nangagaw niya panimalay, wa ka na ibog sa iyang asawa, wa ka nangawat niya, pero wa ka nahigugma niya, ang wala nimo pagbuhat sa mga butang, wala kay muti sa Dios, kawang gihapon. Munang ang mga Pariseo, niingon si Lord ngadto sa mga tinunan, kamo paminaw, kung ang inyong pagtuman sa balaod nga nasulat dinhi, pariha aning pagtuman aning mga Pariseo, di mo kasulod gingharian sa langit. Ngano man, nagabuhatod sila pero wala na sila'y paghigugma. Wala na sila'y paghigugma. Muna ni ingon si Lord, kini nga sugua paghigugma sa Dios sa tanan o nya igugma imo si katao sama sa imong kaugalingon. Of course, ganahan imong palitan ang imong kaugalingon og branded nga biste, tama? Tama? Levi's. Mga unsa pa ng mga Nike diha? Nike ba? Nike. Nya katong di na nimo magamit, ako na ning ihatag ni Kuan Joshua. So dili siya radical love. Kaya mga tag radical, grabe ni apaw na, no? Ang imong isikataw mo imong tagaan sa imong pinaka the best. Bala na lag sikanhan ang imo, mo na radical love. O wala gihapoy nakabuhat ana ang Dios lamang. Ngang pinaka the best niya iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Kita.
Kung si Kuya Roger, nakasala si Jimboy ni Kuya Roger. Unya si Kuya Roger mingong boy, di si Kares tuk-ane. Hukting liog, bitayas mangga, aron ka na ko mapasaylo. Di na mabuhat sa tao. Nga naman, ang love sa tao, dili radical. Ang Diyos ray makabuhat, anak. Nga tungod sa iyang gugma, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Napabata, naminaw pa ta, amen? So, kining pagigugma nato sa ito isig katao mga igsuon, o atong pagigugma sa Diyos, dili pwede nga na kay usaan ning buhaton, ang usa wala. Unsaon man nimo pagigugma ang Dios, nga wa kay kanay gugma sa tao. Unsaon po nimo pagigugma ang tao, wa nimo ang gugma sa Dios. Ilabi na ang tao, samaran ka, asinan pag yun imong samad, bubuan pa jud suka. Higugmaon pa nimo na, ma'am. Kinasakitan na. So, imposible kayo. That is why kinahanglang naaning duha. Kining muhigugma ta sa Dios, gaan kayo ang imong pagigugma sa imong isikatao kung naghigugma ka sa Dios. Nganong maglisod kag higugma sa imong isikatao, kay wa kay pagigugma sa imong Dios. Mauni ang pinakalala mga igsoon. John chapter 15. Koreng gisunod ha? John chapter 15. Ang basahon, John chapter 15 verses 1 to 17. Paminaw pag-ayo katong walay mga Biblia, paminaw og ayo. Ingon ang John chapter 15 verse 1. Ako ang matuod nga punuan sa paras ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlon niya ang tanang sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Verse 3, nahinlo na kamo, pinagis mga pulong akong gisulti kaninyo. Verse 4, pabilin kamo kanako, o ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga, gawas kon magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa kasanga, dili na makabunga, gawas kon magpabilin kini sa punuan. Listen, ang sanga dili makabunga, gawas kung nagpabilin pa kini sa punuan. Muna ningon si Lord, pabilin, nang nasa imong tapat na pabilin. Sa verse 5, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Period. Bisag kung saan nimong paningkamot, kung wala ang Ginoo, wala mo'y mahimo. Period ha? Period. Bisag kung sa pagkakabright, kung sa kakatalented, kung wala ang Ginoo, wala tay. Bisag kung sa pagkakakugihan, di na ka matulog, mag-overtime na ka, hanlap, kisay-kisay mo, paningkamot, paningtiil, paningdunggan, wala tay mahimo kung wala tay Ginoo. Verse 6, ang dili magpabilin ka na kung mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya, pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. So kung malayo na ganita sa atong buhing Dios, tingon daw, sanga na ta nga laya. Tanawan ng naimong tapat, basig nagkalawos. Sige, lingi-lingi, baka kasi nagkalawos na na. Kaya na bang malawos, malaya ra pa daw. Okay, verse 7. Kung magpabilin kamo kanako, kang ako mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisag unsa ug madawat ninyo kini. Sige ra tag-ampo, pero wa na tay pulong sa Dios. Nga niingon man siyang kung ang akong pulong magpabilin ninyo, makapangayo mo bisag unsa. Verse 8. Sa inyong pagpamungag daghan kapasidunggan ang akong amahan. Ingon niini, og sa ingon niini mahimong kamo mahimong akong mga tinun-an. Verse 9. Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugog, magpabilin kamo sa akong gugma, sa mga ako nagtuman sa sugo sa akong amahan, og nagpabilin sa iyang gugma. Verse 11. Gisultihan ko na kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay og mahingpit ang inyong kalipay. Ang maghatag ra gyud og tinuod nga kalipay sa tao kanang nahigugma ka. Kabantay mo? Wala ilong agon pero kiligon ka? Ano makakita jud ko niya pastor kay. Kining gugma mao jud ni nakahatag og kalipay.
That is why I tell you, mga dato na kaya ni sila, sikat na kaya silang mga artista, tagpila ka mansyon ang ilan ng nahimo. Kinadaghanan na kwartas bangko, sikat kayo sila. Lami kayo ilang mga sakyanan. Nganong na naghikog? Nganong na naghikog? Because ang makahatag ra gyud tinuod og hingpit nga kalipay sa tao kaning gugma. Ang gugma. Ingon siya sa verse 12, kini mao ang akong sugo kaninyo paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. So mo ang sugo ni Lord, ang akong gisugo kaninyo mga ong maghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Ang sugo ni Lord. And then ingon siya, iyang gipasabot unsa man kay kining gugma naman ni level. Naman ni level. Unsa man ang pinakadakong gugma, ingon sa verse 13, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo, ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa iyang kaugalingon, sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kaniya. Again, ang verse 13, ingon ang pinakadakong gugma sa tawo, nga ikahatag ngadto sa iyang higala, mao ang paghatag sa iyang kinabuhi alang ngadto sa iyang higala. Walay taong nakabuhat ani. Ayo, napabata? Katong mga nangatulog, good night. Wala pa'y taong nakabuhat ani. Ang nakabuhat ani si Jesus Christ ra. Siya ra ang nakahatag siyang kinabuhi para nato nga iyang gihigugma. Sumagod. Kanang imong giangayan o kayo ron ang kauyab na mo, grabing I love you, hay, naabutan, nagbuntagay. After pila ka tuig, tuanas lain nag I love you. After no pila ka tuig, tuanas uban nag I love you. Lain na I love you. Muna problema. And the only the only person nga nakahimo ani mga igsoon, wala lain si Jesus Christ lang. Munang mangita ka gugma, tinuod nga gugma, si Kristo. Sultian ka nako, inikaminyo ni mo, ay, di man ka perfect, pahawa. Naminyo na lang ka kuskalibo, mura kag si Solomon. Di ka kakitag, tinuod nga gugma. Kay ang tinuod ra nga gugma na ani Kristo. Si Solomon, mga igsoon doon na siya ay 300 ka kabit og 700 ka asawa. Sultian tamo nga kung si Solomon nakakita pag tinuod nga gugma, di na mo lapas og usa iyang asawa. Ang kinabuhi ni Solomon nagpamatuod nga ining kalibutana, walay tinuod nga gugma gawas lamang ni Kristo. Ang tanan nga gugma mapakyas, ang ka Kristo lamang ang di mapakyas. Kana mga lalaki mo ingon sa mga babaeng, promise, pag naminyo ka, digog ka nako pasagdan. Inig kaminyo ana, ang barkada mo'y wala pasagdi, ikaw maoy gipasagdan. Ingana rana. Mo nang ingon si Lord, ang ikahatag sa tao alang sa iyang higala nga nagpamatuod nga kini ang kinakadak-ang gugma paghatag sa iyang kinabuhi. Amen. Although sa kasal hatag-hatag tagbisag unsa rings unsa pa na diha, pero wala gyapon makatupong sa pagigugma ni Kristo nato. Amen ba? So husband, masayop imong asawa. Alam na this. Mga bana masayop ning atong may mga asawa, mga sayop ninyong bana. Kabalo na ta. Ang Ginoo ra gyud na ay perfect love. Okay? Nanata? Verse 14, kamo ako mga higala kun buhaton ninyo ang akong sugo ninyo. Diha ra ta kutob. Unsa man tong sugo ni Lord nga higugma. Pagigugma. Maura na iyang sugo. Now, doon na yung mga tao nga garbon kayo. Ma'am, usbon ako ni og basa ang 1 Corinthians chapter 13. Unsa daw ning gugma? Ingon ang 1 Corinthians chapter 13, paspasan nako na nagbasa kay kanunay naman ni natong ipanghisgutan, no? 1 Corinthians chapter 13, 1 to 13. Mahimo nga makasulti ako pinulungan sa mga tawo
og bisan sa mga anghel, apan kon wala ako'y gugma, sama ra ako sa saba nga agong og sa piyang-piyang nga nagtagingting. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensaheng makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Sultian ka na ako bisag makabanhaw pagkagpatay, pero wa ka na igugma sa Diyos sa imo isig katao, walay hinungdan ng naangkon nimong gasa. Kay mao mayang gisulti dire. So unsa man di ay ang gugma? Ingon dia in verse 4, ang gugma mapailobon og malahotayon. Nganong na nagbinulagay man to? Nganong nagbulag man to sila? Nga, grabe man to silang nakapakilig sa tibuok kalibutan. Sabi nila, ang biyaya'y darating. Nga na nga nung nagbulag man to sila. Kay, wala ang gugma nga tinuod. Ilang gibasihan ang ilang gibati. Mambere, Kuya Junel, sure nga, gikan kami nyoon, kanunang init ang gugma. Bili, oy, na mga time nga, ala, ba sinasayop ko pili, ha? Di ba? Kuya Gino, Mamines, manugaan na tani, oy. Ati Tata, Kuya Roger. Ha? Mama, Papa, na mga time mo yung ba sinasayop ko? Kay nilabang pag napulo katuig nga wa na ka naka-feel og love. Hello, paminaw. Nilabang na napulo katuig wa na ka naka-feel og love sa imong bana. And ikaw pud asawa wa na ka naka-feel og love sa imong ikaw bana wa ka naka-feel og love sa imong asawa, asawa wa ka naka-feel og love sa imong bana. Nilabang na lang pulo katuig. Dini nato nasabtan nga ang love sugo dili bati-bati. Katuo man tagugma kayo nang pagtanaw nimo ngayon gud siya bagay gud mi. Ikaw ra kay ngong bagay mo lay ora ka. Katuo man tagugma ta naunsa man taon oy. Ningon ang Bible ang gugma mo lahutay. Wala na mo gibati sa usa-usa pero ang Bible nagingon gugma siya, igugma siya. Di na ka naka-feel na in love niya mo nang walay lami nga timplahan sa kape pero timplahan gyapon nimo kape kay nagingon ang Bible lahutay. Migas na ning akong liog. Napa mo? So ang gugma mo lahutay, dili lang ni kanang kanang gitawag nato postering love. When we study the Song of Songs, nanay upat ka division, postering love sa youth pa sila. And then fulfillment of love, sa diyang nagbinyo na sila. And then prostration of love, sa diyang, oh, lahiya mo na ka. Dimunyo mo na ka. Ngana na. Sungayan mo na ka. Laina mo na kagbatasan. Liwat mo na ka, giliwatan. And then ang Corinthians ingong, no? Prostration of love, ikatulo. And then ang Corinthians ngayon, ang gugma mo lahutay. So bisag na prostrate na kaniya, lahi na lagi ka. Di na kayo ngana sa una. Nang ningwa ko ni mo, di kayo ngana. Ikaw po, naningwa ka na ko, di kayo ngana. Ngana po siya. So na ay prostration of love. Pero ningon ang Corinthians, ang gugma mo lahutay. So bisag di na mo makasinabot, wala na mo gibati sa usa-usa, di na mo magdungag kaon, gibutang ang division ninyong katre. Sa kurungan na matulog ng usa. Sa ilalom sa dapugan, halingan. And then ang usa ka plano ng mangita kog lain, ikaw po nangita mo ka mangita kog lain. Pero nainumduman ninyo ang pulong sa Diyos, ang gugma mo lahutay. Lahutay, lahutay, lahutay. Maunang nakabaton pag silver anniversary, na niabot pag golden anniversary, and then niabot pag diamond. 120 na edad, mura kang si Moses. Kaya ang gugma mo lahutay. And that is why ang ikaupat nga division, mga igsoon is, unsa to? Fostering love, katong naninguha pa, courtship, and then fulfillment of love, it means minyo na mo, marriage, honeymoon, mga honeymoon, and then prostration, na-disappoint ka, nang gawas na iyang sungay.
Di nakagana siyang kinaiya. Buho lagi na kag-ilok. So, nahumot lagi kayo. Nga na. And then, ang ikaapat, unsa to, kung i-endure daw, kung ilahutay ang love, ingon ang ikaapat, ang last part. Kung basahon mo ang Song of Songs, ang last part, ana is, progress of love. Sadyang malabang ninyo, malahutay ninyo ng agugma, na ay paglambo. Mabot ang time nga wa mo'y gibati sa sagusa, di ninyo feel ang sagusa, wa na mo'y love sa sagusa, balag lamukon siya. Di na yun mo hilabtan ng lamok, bala ka niya, ikaw rin sagpaan na. O rin mo sagpao ng lamok niya, pero kinakusugan, lipong-lipong siya. Lord, tabangi ko gwali, Lord. So, mula hutay, ang gugma, ingon din ang gugma. Mula hutay, dili masinahon. O dili tigpanghambog. Nanday gugmang tigpanghambog. Kabalo mo kung saan ang tigpanghambog nga gugma? Oh, diri, especially mga batanon, paminaw mo kayo. Kamong na diha sa YouTube, kamong na diha sa Facebook, amin mo diha kung nakasabot mo. Naay gugmang tigpanghambog. For example, maninguha ko aning Jeremy Liman. Wala yung ko ika-afford o palit-palit anang mga cake, mga flowers, pina-cake, pina-chocolate, pabutangan pag-tidever nga mas dako pa niya. And then ako yung pugson, makiklalis ko sa kong ginikanan, tagaik, muna'y panghambog. Hambog ka. Nga pag, grabe no? Ang gugma, tinudan na yun yung mga igsoon. Asa man na imong hatag-hatag, ana rang time mapagabot sa panahon. Biyaan ra nimo siya. Naunsa ning ikaw relax siya. Atong palakpakan ang Ginoo na siya license karon. Nipasar siya sa exam and then humana na siya license. Na? Gihatag na sa Ginoo. Relax ra diha. Ang katong uban paabot ra mo kay naarapod niya na. Pero og di mo magsugod, wala na. Padayon sa ta, kining gugma mga igsoon, dili mapanghambog, dili po ni masinahon. Hello? Dili masinahon. Wala, lami, ngani sila grabe kayo siya. Hanap din. Tanaw sa cellphone. Pagkakita niya cellphone, kinagrabihan ang proposal ng gihimo. Dito pagyud sa SM gihimo. And then nagkuha pagyud pinakasikat nga si Wamos. Si Wamos. Pinakasikat pagyud nga artista. May gihimo dito nga host. Or si Tony Gonzaga pagyud. Ladies and gentlemen. And then, lami kayo nga proposal, pinahilak-hilak na yun ng babae. Will you marry me? Pinaambak pa ko, yes, I love you. Tao na nagsing-sing. And then, gi-upload sa Facebook. And then, itanaw ka. Dutay. Gingani unta ko ni mo pag-propose atong naningwa pa ka na ako. Kasina naman na. Ang gugma dili, masinahon. O sa pailain rin, ingon diha. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Kining gugma daw dili mapahitason. Munang maingon ng uban, I need space. Cool off sa ata. Drama kayo na mga ngana. Nalagi nga tawa des likod. Gipangkilig palagi mo diha bro Bilar. Sa kaya Gaspar, gipangkilig pa ta diha. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Igo jud ta ni tanan. Supa lagi ba supa atong paliton. Mugos gyud nga kana gyud. Sa pala mga example ani ba? Grabe kayo. Ang gugma dili masukanon o dili madinumtanon ang gugma dili malipay sa daotan kun dili
sa kamatuoran. Bantayan ni nga gugma ha, ang gugma daw, di malipay sa kamadawtan. Kundi sa kamatuoran. Verse 7, ang gugma mo pailob, mo tuo, mo laom, o mulahutay gayon. And then gisunod na niya explain diha, ako nang idritso na kay for the sake sa ato nga time, gisunod niya explain nga niya siya, bisan pag akong ipasunog ang akong lawas ngadtos kalayo alang anang tawhana, pero kung wako'y pagigugma, walay kapuslanan akong gibuhat. That is why nasabtan nato nga kining gugma importante gyud kaayo. Amen. Before ka mo uban og foreigner siguro ang nahigugma kana. Kay basin ni uban kana kay yay makabuhat ning nindot balay ana ron. Oy, mausob na itong among halingan. Kuyog ko ani, kaya mahinggawas ko sa wala doon. Ingon ang Bible, bisag ihatag pa nimo imong lawas o ipasuno ka ng foreigner. Kung wa ka nahigog maway kapuslanan tanan. Kanang nikuyog ka niya kay, retired man di ay ni nga senador dito sa Amerika. 97 ang edad, nga luag na kayong mga busing. Kuyog ka ani kay kwarta ni, and then gaminyo na mo, nag-ampo ka, Lord, mamatay na unta ni siya, arong maminyo na ko, batanon, pareho na ako. Grabe naman yung akong ipang istorya, no? Lord, nahimaya pa juga ni Lord. Napala kita? So kinahanglan, mga igsoon, masabtan ato pag-ayo, ang gugma. Kay ang gisugo ni Lord nga ayaw higugma, mo atong gigugma. Ang gisugo ni Lord nga higugma, mo wala na to higugma. Unya i-prove na to na. So nasabtan na to mga igsoon unsa daw tong gugma? Adto na ta sa John. Muna among gipanghisgutan pud ni gabi in ako ning gi-appeal karon. Adto ta sa John. 1 John 1 John chapter 2 verse 4. 1 John chapter 2 verse 4. Ningon ang 1 John chapter 2 verse 4, kun may muingon nakaila ako sa Dios, apan wala nagtuman sa iyang sugo, bakakon kanang tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. By the way, unsa man to nga sugo, pastor? Kato laging duha. Higugma ang Dios sa labaw. Tibok mong kasing-kasing, tibok mong hunahuna, kalag, espiritu, tanan. And sunod, higugma mo yung sikataw sama si mong kaugalingon. Ingon si Lord, kung may muingon nga nakaila ako sa Dios, apan wala nagtuman sa sugo, unsa nga sugo, higugma ang Dios, higugma mo si sikataw. Bakakon ka ng tawhana o wala kaniya ang kamatuoran. Praise God. Ako lamig ko kayo. Akong, pero basig makabantay na po niya akong asawa ba, may yung lugar na tingali ko ani. Because sweet mangyug ko nga tawo. Sige ra jud kong I love you niya. Unya ako pud siyang aksyonan o gakos niya nga naon ako. Wa lagi ko nakadog ning mong nag I love you kanako, dugay na. Basta kay sige ra jud ko mag I love you, bahala mo diha, di mo. Mag I love you ra jud ko. Nga naman, isulti na ni mo naman ay gahom. Wa na ka kay nabate, di pagyog ka mo, nako. Nya kabalo mga igsoon, musulti kag maot sa mga isig katawo, mag-gool siya, tama. Musulti kag nindot sa mga isig katawo, madasig siya, tama. So for example, iyang kasing-kasing galain na kayo ang iyang gibate, padung na musaka ang iyang sugar, musaka ang pressure sa iyang dugo, at akiho na siya dayang mamorge. Ay, nga nung abot manas morge. Then nakasulti kag sweet word niya. And you know nga ang Bible nag-ingon, powerful ang word, Numbers 14:28. Unsa imong isulti akong buhaton, nakasulti kag nindot niya. I love you. Nanindot ang iyang gibati, nadasig siya, nitinaw ang iyang pananawon, mas nitinaw ang iyang plano, mas ganado siya. Ngay nga na bitaw. Walay ni yun, sagdi na lang. Padayon gambon ko diri, uwali, bahala mo da. Okay. Now, ato ta sa verse 9 abot sa 11. Mao gyapon 1 John chapter 2 verse 9 abot sa 11. Nara. Ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag apan nagdumot di gihapon sa iyang isig katawo anaa pa siya sa kangitngit. Bantay mga Kristohano na?
Wala na lagi ko ganumot, pastor, na bitter ako na bitter. Lain ang word nga dumot o bitter. O siya nang dumot sa English? Hate, nag-hate. Ha? Hatred. Wala na ko na hatred, pastor, na bitter ko. Pariho ra na, oy. Pagmata na mo, oy. O, verse 10. Ang nahigugmas ay ang isig katawo anaas kahayag. Wala, kinsa ning kahayag. John chapter 1, ang kahayag mao si Kristo. Ningon diya, in the beginning was the Word was God, and the Word was God. And in Him was light, and that light. And in Him was life, and that life, and in Him was light, and that light is life. Di ba? Unya naa daw niya ang kahayag. Busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban ngadto sa pagpakasala. Kung nahigugma kas imo siya katawo ay siya anginas pagpakasala. Okay pa ba? Verse 11, verse 11. Apan ang nagdumot sa iyang isig katawo, anapas kangitngit. Naglakaw siya sa kangitngit ug wala masayod kung asa siya paingon kay gibutaan man siya sa kangitngit. Kani daw nagdumot, nabutaan is kangit-ngit. Kaning nabiter, nabutaan is kangit-ngit. And then So, higugmaon na ito isig katao. Ang atong gibuhat mga igsoon, mauni. Ang duhang kasugo ni Lord, higugma ang Dios sa tibuok mong kalag kasing-kasing kusog. Dahil ang ikaduhang sugo, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kagalingon. Wala na ito na gibuhat. Ug ang atong gibuhat ang duha nga wala gisugo ni Lord. Unsa man na? Ang paghigugma nato sa atong kaugalingon. Gitawag na sa selfishness. Unsa pa na dihang mga kahakog na, di na nagugma. Ikaduha mga igsuon nga atong gibuhat, gihigugma nato ang butang aning kalibutana. Upat ganito ka love. Unsa ganito? Number 1, love your God with all your heart, with all your mind, with all your soul. Love your neighbor as yourself. And then ang upat ka gugma nga wala sa Biblia nga iyas kalibutan, iyas mga di magtotoo, gugmas kaugalingon o munay kahakog o gugma sa mga butang aning kalibutanon. Munang lust of the eyes. Maunay atong gibuhat. Mauna nga ang hagbungan kanunay sa mga Kristohanon, ang wala pagbuhat sa gisugo sa Ginoo o ang wala gisugo sa Ginoo, mao'y gibuhat. Automatic hagbong na kada. Nakasinabot ha? O, tanawan na yung unsay atong gihigugma mga igsoon sa atong pagpadayon. Maong gyapon. 1 John chapter 2, verse 15 to 17. 1 John chapter 2, verses 15 to 17. Mauni, tanawa ko sa inahitabo. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo na higugma sa amahan. Sabi na sa kalibutan. Ato padayon nun, aron masayot ako sa sa kalibutan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unodnong kahidlaw. Di makuntinto. Sa pailain, mano man po na no? Nga nung gapod na. Nga naa naman nung tayo gihatag si Lord sa imuha, mutihol pa man sa uban, oy. Gasabot mo itong, maminyo na ka no, nanay mong asawa, hala, tihuli ko to buntag, oy, magbuot ni mo. Dool kag silingan mo yung anong katihol-tihol, marong buntag kayo, nasa tihol? Tihol mo po sa ba? Hungaw. Okay? So, ang unod nung kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mata o ang tanang gipasigarbo sa tawo. Dili kinaiya sa amahan, kung dili iya sa kalibutan. Muna, dinhita na nga palpak. Ang gingon ni Lord, higugma, wala higugma. Isig katawo na to. Pero ang gingon ni Lord, ayaw higugma, may gihigugma. Korta. Nindot nga balay, nindot nga sakinan, nindot. Hello? And then ingon pag dia ang kalibutan ug ang tanan nga naa ni verse 17. Nga gikaibgan sa mga tao mahanaw. Apan ang magbuhat kabubuton sa Dios magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Mo ni pinakanindot.
Unsa man tong kabubuton ni Lord? Gugma niya, gugma si mo isig katawo. Mabuhi ka hangtod sa kaangturan. Sa ato say, munang nasuko si Lord, naguol si Lord, ngadto sa simbahan, nga usa sa mga simbahan, nga gihisgutan ni Lord sa Revelation chapter 3, niingon siya, na ako'y kasaway nimo, maungwa na ka nahigugma na ako. Kabalo mo ko sa rason, nga anong kining simbahan na na nahigugma ni Lord, kay nahigugma na sa kalibutan. Uy, pagmata na ha. Tanan nga naa diha sa imong cellphone na in love na kana, pero wa na jud ka na in love sa pulong sa Dios. Magmata na gyud ta diha. Padayonon sa nako. Ingon siya, ang nagbuhat sa akong kabubuton. Unsa man tong kabubuton ni Lord? Sa John chapter 15, ingon si Lord, punuan og sanga. Unsa man tong punuan? Gugma. Ang sanga, pagdumot? Sugugma gyapon to, pero kung naputol na to nga sanga, sigurado lawos to. Ang magbuhat sa akong kabubuton, magpabiling buhi. Now, napailain. Kabalo ba ka mga igsuon nga kung wa ka na higugmaan ng tawhana or nakay kasuko niya, nakay pagdumot niya, imo na siyang gipatay. Because when you give love, you give life. But when you hate someone, you kill him. Kasi nagsulti ana, si pastor? No. Ang Bible mo'y nagsulti nga kung muhatag ka gugma, naghatag kinabuhi. Tama? Ang pinakadakong gugmang ikahatag nimo sa imong higala, mong paghatag sa imong kinabuhi. Tama? And Jesus Christ did it. Ibuhat na ni Kristo. Pero kung nagdumot ka sa imong isig katao, nasilag ka sa imong isig katao, kabantay mo na mga drama-drama, you know what? Munang dili na ko ganahan magsigtan og teleserye. Why? Teleserye ra na pero nag-uol tag apel. Teleserye ra na pero nagdumot tag apel. Gitudluan tas mga teleserye nga pwede rang magdumot, pwedeng manimalos. Gitudluan sabta nga pwede rang kasagara mga teleserye, mga kabit-kabit, no? Grabe kayo na sila. Wagod sila naghimog mga teleserye nga si Daniel dito sa Babylonia, yung anak, kada gabi subaybayan na to. Lamitag, sugilano ni, when you give love, you give life. But when you hate someone, you killed him. Imo na siyang gipatay. I-prove na to. 1 John chapter 3 verse 15. 1 John chapter 3 verse 15. Tanawa ni, og ni unsa siya diha. Everyone who hates his brother is a murderer. Mamamatay tao daw ning tao nga naglagot sa iyang isig katawo. Dili physically nga na kay gipusil, gidunggab, gituok. Pero kung naa kay gidumtan, mamamatay tao ka. Muna ningon dia, everyone who hates his brother is a murderer. And you know that no murderer has eternal life residing in him. So kini daw mamamatay tao, wala na kinabuhing dayon dito sa langit. Kinsa man ning mga mamatay tao, kadtong naay pagdumot sa ilang isig katawo. Again, ingon siya, ang pinakadakong gugmang mahatag ni mo sa imong katawo is ang kinabuhi. Paghatag sa imong kinabuhi. Tama? And then, diri sab giingon nga kung ang imong ihatag niya, ang imong pagdumot, imo siyang gipatay. Kung love, imong gihatag, imo siyang gibuhi. Kung pagdumot, imong gi-offer niya, imo siyang gipatay. When you do not give value sa imong isig katawo, wala na siya value para sa imo ha, gipatay na nimo siya. You are murderer. Nagkasinabot ane? Napabata? Oh, karon muna ningon si Lord na hinlo kamo pinagi sa akong pulong. Ngano man? Wala man ta kabaluan eh. Nga simple ra tong kalagot nimo niya kay nasa na offend kaniya og gamay, pero mamamatay tao naman dai ka. Nagingon ang pulong sa Dios, and this evening na bawaan nimong mamamatay tao dai ko, mag-change nako sa akong kinaiya. Pasayloon na nako siya. Pasaylohon sa balay. Di ra ko tagdon, pasaylohon.
Dili, oy. Kalimtan na nimo tayong gibuhat. Pastor, di man makalimot. Sagdi lang. Kaya di pamampo ka na pangka. Wa man ka na bundak imong ulo o ka makalimot. Pero ang gipasabot nga, atag ang gisugo ni Lord mo imong buhaton higugmaon. Dili ang imong gibati. Okay? Kasagaran natong buhaton o atong isulti ang atong gibati. Sakto? Muna laging dagang Christian, mga hagbong. Kayang sugo ni Lord, wala buhata. Kayang atong gibuhat, unsay atong gibati. Muna the Bible says, ang kasing-kasing malimbungon, ningon pag yun, the heart is deceitful. So unsay ing gibati mo yung gisulti. Pero kung ang pulong pa sa Ginoo ang gisugo, dili ang atong gibati. Ang unsaon type gisugo mo yung atong gisulti, dili ang atong gibati. So the abundant of the heart shall the mouth speak. Kung atong kasing-kasing napuno sa sugo sa Ginoo, ang atong baba magsultig nindot. Pero dili naman nindot na sa atong mga kasing-kasing manang musulti na tagmaot. Magpadayon pa ba ta? Amen? Okay, hapit ako mahuman. Dinhi na ta magtapos. 1 John, mo gyapon, chapter 4, verse 7 to 9. 1 John chapter 4, verses 7 to 9. Napabata. Mga igsoon, maghigugmaay kitna kay ang gugma gikan sa Dios. Ang naigugma sa iyang isig katawo, anak sa Dios og nakaila sa Dios. Verse 8. Mo man atong 1 John 4:8, God is love. Pero wala na to nagisaulog yon. Putol ra ba? Putol. Ang 1 John 4:8 ningon, ang wala mahigugma sa iyang isig katawo, wala makaila sa Dios. Kay ang Dios gugmaman. Di ba? Atong gi-memorize kay God is love. 1 John 4:8, ang Dios gugma. Nga na no? So ang wala daw nagigugma sa iyang isig katawo, kaila sa Dios. Nga naman ang Dios sa gugma. Is the God of love. In verse 9, gipadayon sa Diyos ang iyang gugma kanato pinaagis pagpadala sa iyang bugtong anak. Nganis kalibutan aron makabaton kitas kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. Motong giingon nga the greatest love that man can offer to his friend is to give his life. Ihatag yang kinabuhi. And then, mo gihapon chapter 4, 1 John chapter 4, verse 20 to 21 dinhi nata nangasagpa og dinhi nata magtapos. 1 John chapter 4, verse 20 to 21. Napata? Kung may muingon, gihigugma ko ang Dios, apan naglagot or nagdumot di ay sa iyang isig katawo, baka kon siya. Kay unsaon man niya paghigugma ang Dios nga wala niya makita, kung wala siya mahigugma sa iyang isig katawo nga makita niya. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini, ang nahigugma sa Dios kinahanglang maghigugma usab sa iyang isig katawo. Unsa daw to? Unsaon daw nato pag ingong nahigugma ta sa Dios? Nga wa ganita kahigugma sa tao nga atong nakita. Munang giingon di ka pwedeng makabuhat sa usa ra ka sugo kung wala absent ang usa. You cannot give love sa imong isig katawo kung wa ka nahigugma sa Dios. Di po ka pwedeng nahigugma sa Dios nga wa ka nahigugma sa imong isig katawo. Because duhay paingnan, bakakon ka. Bakakon ko. Kung atong himuon mga igsoon mayon ta nahigugma ta sa Dios, gadumot ta sa to isig katawo? Or mo ingon tang nahigugma ta sa to isig katawo? Nagdumot hinuon ta sa Dios. Dili gyud ni siya pwede. Now listen to this. Ang pinaka the best nga example nga atong mahibaw-an sa Biblia kanang pagpadayag og gugma, unang-una kanang paghatag ni Kristo sa iyang kinabuhi. John chapter 3 verse 16. For God so loved you and me that He gave His only begotten Son. Whosoever believe in Him, receive and believe in Him, will not perish but have everlasting life. Ingon siya. Na siya tulo ka pangutana ni Karis. Ni Jmar. Ni Pedro. Ingon siya, Pedro, do you really love me? Ingon dahil Peter, yes Lord, you know that I love you.
And you know what? Nakabalog o kayo ang Ginoong Jesus. Nga kini si Peter is a man of faith, but a man of love si John. Munang kung basahon nimo ang gospel sa John, ang 1 John, 2 John, o 3 John, o ang Revelation, ang gihisgutan, gugma, because advocate ni John ang love. Ang gipreach ni John ang love. Munang gitawagan ni siya og John the Beloved. Kinsay nag-ingon John the Beloved siya ra pod sa iyang kaugalingon. Puro love ang iyang gihisgutan. That is why si Pedro gipanghutana ni Jesus. Ingon siya, Peter, do you really love me? He said, yes, you know, Lord, that I love you. Ingon siya, pakana akong karnero. It means, higugma akong karnero. Higugma mo isi katawo. Higugma ating mana. And then, ikaduhan, hingon na po siya, Peter, ayaw kasuko, ha? Sigurado yung kang nahigugma ka na ako. Ngalot, tingalis bedroom, balik-balik, ulit-ulit. Lord, kabalo man kang higugma ka na ako. Yes, I love you, Lord. And then, ingon na po si Lord, pakana, atimana, panggaa. Wala na ingong, atimana imong kaugalingon, higugma imong kaugalingon, pakana imong kaugalingon. But, your neighbor, ang imong isigkatawo. Sa ikatulong higayon ng utana na po, Pedro, do you really love me? Si Pedro nag-uol. Nahibaw naman bitaw ka, naghigugma ka na ako, kapila pa mo na ka mangutana. Saan, nalimot ka? And then, ingon na si Lord, pakana ang tanang karniro. Sa imong paghigugma, ayog pili-pili. Walay pabor-pabor ang tanan. Katong mga sungayan, katong mga bagupang mga lutas, katong mga anak, katong mga gagmayon, katong mga kuguson, katong mga piangon, katong mga pakanatanan. And that is why atong mapakitang tinuod tang nahigugma sa tao sadyang nagpakabana ta sa ato isig ka tao. I mean, atong mapakita nga tinuod kang nahigugma sa Dios sadyang nagpakabana ka sa imong isig ka tao. Pero kung kanunay rang imong kaugalingon imong ipakabana, mangutana gyud ka sa imong kaugalingon. Tagalangit bagyo ko or impierno ko human aning kinabuhi. Mao nay pangutana. Hinaot nga karon nga kagabihon mga igsoon, biisan ani nga mensahe manghigmata kita. Nganuman, tungod kay ni atas panahon nga giingon ni Timothy, ni Pablo ngadto kang Timothy, sa katapusang mga adlaw, mga tao, hakog, higugmao na nila ang kalibutan kaysa sa higugmao nila ang ilang kaugalingon. Wala na sila'y paghigugma sa Diyos. O wala na sila'y paghigugma sa ilang isig katawo. Hinaot mga igsoon, kanang na si Muntapad usbag pangutana, nahigugma pa ba ka? Mutabag na, yes, sa kalibutan. Yes, sa kaugalingon. But hopefully, kung nahigugma pa ka kana nga gugma sa Diyos o paghigugma nimo sa imong isig katawo. Amen ba? Bisag unsa pakag-unsa pa imong nahimo. Grabing habuga na, grabing lapara, grabing lawuma na ang imong pagpakasala. Kung gugma sa Diyos ang isgutan, wala katupong ang imong kadautan sa pagigugma sa Diyos diha kanimo. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat sa imong mga mensahe karong gabi huna Ginoo. Mamauli mi Lord nga amo tong pamalandungon kung tinuod pa bagyod. Among tan-awon dungawan na mag-ayo ning among kasing-kasing. Kung tinuod bang nahigugma kami kanimo ug sa among isig katawo, or gihigugma namo ang amo rang kaugalingon og ang mga butang aning kalibutana. Father, we pray nga kung nakit-an nimong nahigugma nami sa mga butang nga kalibutanan og amo rang kaugalingon kahakog, pasaylua kami o Dios. Og tudloi kami
tabangi kami nga makahimo kami sa paghigugma kanimo, Amahan. Paghigugma sa among isig katawo. Tungod kay ikaw ang Dios sa gugma. Kini among pag-ampok, pasalamatan namo ni sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manindog tang tanan. Ing na si Lord. Awita ang gugma sa Ginoo.